the same God requires the same faith and obedience. Kung sa tong imong Dios nga gialagaran niaging tuig, mao gihapon ang klase nga Dios karon. Ug ang gi-require ana diha kanimo sama gihapon ang imong pagtuo ug ang imong pagtuman. So gina-require kita sa Ginoo na mahimo kitang faithful sa Ginoo o lig-unon nato atong pagtuo sa Ginoo, and the same time magmatinumanon kita nga kaniya. In Hebrews 11:6, unsay gingon? Hebrews 11:6, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Usa kini ka hagit kanato na ato ang lig-unon atong pagtuo diha sa Ginoo, atong pahugtan ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Kay sa diha nga huyang ang imong pagtuo, sa diha nga kawang ang imong pagtuo diha sa Ginoo, dali ra kaayo mubanos ang kahadlok ug kalisang. Ha? Mao bitaw nang katong kana bitong inigbalita nga uy mag-lockdown. Mailhan mo ang mga tao nga may mga kahadlok. Ano man? Grabe ang looting may tabo. Kay pagtuon nila nga mahutdan sila. Panic buying, di ba? Panic buying, looting, ang uban kay di na mamayad. Labi na kanang nana sa kanang rush hour na gyud. Uy mag-lockdown, kalit og declare ang gobyerno, lockdown karong alas 6 sa gabi. Nya nakabalita ka kay alas 5 na. Wa na. Murag kag mabuang siguro. Pero isa na sa katimaan nga huyang ang imong pagtuo sa Ginoo. Mo nang dali ra kaayo nakasulod ang kahadlok. Pagbalita sa Amerika, nga doon na sila storm dito katong snowstorm nila. Doon ay mga panic buying dito may mga looting nga nagapanghitabo. Panic buying, looting nga bitong mangguba nag mga property kay para lang makasulod anang sari-sari store. Di na maagig pultahan kay tungod sa kadaghan sa tao, gubon tong mga glass kay dito na madiretso iniyahay pasan og bugas. Manay mga looting may tabo. Mo na ang hinungdan pag ang tao kulang og pagtuo sa Ginoo. Mo na kita lig-uno nato atong pagtuo kay matud pa sa pulong sa Ginoo lay makapahimot sa Dios kun dili pinagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud nga mutuo nga adunay Dios. Kung muduol ka sa Ginoo, dapat tuuhan nimo nga naa siya. Ang iyang naa siya, powerful siya. Kaya niya nga i-provide, kaya niya nga protektahan, panalipdan. So sa diha nga magalawig kita nining tuiga, ato ang pahugkan atong pagtuo diha sa Ginoo. God still calls for faith. Kung unsa ka faithful ni aging tuig, dapat dublihon pag nimo karon. Dapat mas matinumanon pa karon. Dapat mas faithful pa karon kay ang Ginoo nagtawag kanimo nga mahimong faithful kaniya. Another thing, God still calls for obedience. Kung nagmatinumanon ka niaging tuig, mas magmatinumanon ka karon. Kung dili ka 100% matinumanon sa Ginoo last year, dapat ihatag nimo ang 100% karon nga pagtuman sa Ginoo. Gitawag ka sa Ginoo na magmatinumanon sa iya. Meaning musugot sa iyahang mga gusto ipabuhat diha kanimo. Maybe last year na kay mga gibalibaran. Maybe last year na kay mga gibaliwala. So kinaa kay mas priority sa imong kinabuhi. This year gusto sa Ginoo na ikaw mahimong matinumanon nga na kaniya. Nagtawag nga magmatinumanon diha sa iyahang gusto nga mahitabo diha sa imong kinabuhi. Commitment must be renewed. Ang kaminyoon na sila ay ginatawag na mga renewal of vows, no? Labi na panahon sige na, bronze bitawag na. Di ba lang may bronze na? What silver na silver o gold. No? Ang silver is pila, 25 years? Bronze, 10 years. Bronze. Di ba? Di mga renewal of vows. Silver is 25 or 30 years? 25? Kanya ang gold kay 50. May mga renewal of vows na ginahimo ana, pero ang uban wala renew. Wala renew ang uban. No, kay nawa naman tong spark. Pero ang uban katong naga-value gyud og maayo sa ilahang mga pasalig sa usag-usa, gina-renew nila na abot sa mga
ilang mga wedding anniversary, especially during sa ilang silver wedding anniversary and gold wedding anniversary. I-renew nila na ilang bawas, pakasal sila usab. Dili, pakasal nga mag-ili sa pud og marriage contract, no? Kasal sila gihapon sa pastor or sa pare na pinaagi lang sa pag-renew sa ilang mga saad sa usag-usa kaniadtong panahon. Dihapon sa Ginoo dapat may renewal of commitment. Kung nag-commit ka last year, renew ka na nga commitment. Na kung nagpamuhat ka para sa Ginoo last year, i-renew ka na nga commitment na mamuhat gyapon ka sa Ginoo karong tuiga. Kay kung dili ka kay pangit pamalandungon nga namuhat ka last year na karong tuiga wa na ka namuhat. No? Asa imong faith? Asa imong obedience? Nga ang Ginoo nagtawag kanimo nga mahimong faithful sa iya, matinuohon kaniya. Unya magmatinumanon sa iya mga sugod ya kanimo. Nya wala kay commitment sa iya. Ang tao nga walay commitment, ano lang na siya? Kanang siya lay magbuot. Mo na pasabot ana. Kung wala kay commitment sa Ginoo, kung wala kay saad sa Ginoo, ikaw ray magbuot. Depende sa imo. Mo na buot pasabot. Kung mayong tag depende sa imo, kung nakay kahigayunan, buhaton. Kung wala kay kahigayunan, di nako buhaton. Kung busy, di ko mo buhat kay busy. Pero kung may commitment ka, busy or may lain ka na mga trabahoon, priority gyud nimo ang imong commitment sa Ginoo. Ug dili ka basta-basta mo abandona sa buluhaton. Kay nag-commit man ka ana. Sa kaminyoon bitaw, pag maghatag ka sa imong commitment during sa mga saaray ninyo sa usag-usa, commitment man na siya. Bisag unsay mahitabo, hinumduman gito nimo imong mga saad. Kay saad to siya. O kato nga saad, dili to dapat siya nga baliwalaon, kung dili imuha katong tumanon. Naman tingali time nga lisod kaayo. Pero bisan lisod, naman siguro time nga murag kanang hagiton sa panahon o sa mga panghitabo. Pero kinahanglan nimong barugan ang imong commitment, ang imong gisaad sa imong asawa o sa imong bana nimo. Bisag hagiton pa sa panahon o sa mga circumstansya ang inyong kaminyoon. The same po na sa Ginoo. Pag manaad ka sa Ginoo, pasabot ana, kinahanglan nimong tumanon. Bisag unsa pay mahitabo. Hagiton man sa panahon ang imong commitment. Hagiton man sa financial problem ang imong commitment. Kinahanglan nakastick ka anang imong commitment nga mao ang mo buhat sa mga buluhaton na pabuhat sa Ginoo sa imo. Decide to follow Christ daily. Dapat desisyonan nato na, desisyonan nimo nga mosunod sa Ginoo adlaw-adlaw. Di lang panahon sa Domingo, di lang panahon sa prayer meeting, di lang panahon sa mga big events sa simbahan, kun daily sa imong kinabuhi. Kay kung Kristohanon lang kag Sunday, Kristohanon lang kag prayer meeting, unsay klase nga Kristohanon ka? Kung inana lang imuhang kinabuhi, Kristohanon panahon Domingo, Kristohanon panahon prayer meeting, Kristohanon panahon sa may mga events sa church. Ang gusto sa Ginoo, you follow Him daily. Adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, whether naa ka sa church, whether naa ka dito sa trabahuan, whether naa ka sa eskwelahan, whether naa ka sa imong balay, naa ka sa imong mga barkada, naa ka sa imong mga silingan, you follow Jesus Christ. Para makita ang imong pagkakristohanon. Kay biblical man na siya, nga pasigaa ang imong suga. Walay magsindi og suga nga iyang taguan ilalom sa gantangan, kundi iya kining ibutang sa tungtunganan aron daghan na mahayagan. So ang imong suga pasigaa daily, di lang panahon sa Domingo, prayer meeting or may mga uban pa na mga aktibidades sa simbahan, kundi daily sa imong life, adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, magsiga ang imong suga. Kay ingon ni Jesus Christ, kung ang asin kawad-an og parat, wala nay kapuslanan, tamak-tamakan na lang siya. So dapat dili ta mahimong walay kapuslanan. Dapat gasika atong suga, dapat dunay lasa ang atong kinabuhi ingon ng mga Kristohanon. Kay kun ang mga Kristohanon, okay, ang life sa Kristohanon, sa diha nga nag-decide kang mo-follow ka kay Jesus Christ, nya nahibal-an sa mga silingan ng mga dili Kristohanon, ang tan-aw nila sa imo, lahi ka sa ilaha. Walay mga non-believers na mag-expect sa imuha na ang imong life pareha sa ila. Ang ilang expectation taas kaayo. Sa diha nga, mahibaluan nila nga ikaw Kristohanon, ikaw kay born again Christian na, ang ilang pagtuo sa imuha nga lahi na ang imong kinabuhi. Mao na ang gusto sa Ginoo nga imong pamatud-an nga lahi na ang imong kinabuhi. Mao nang dapat musiga ang imong suga. Mahimong hayag ka sa ngit-ngit nga kalibutan.
Ha? Mahimong hayag ka sa ngit-ngit nga kalibutan. Kining mga dili Kristohanon mao ni ang ngit-ngit nga kalibutan ug nagkinahanglan sila kahayag. Ug ikaw dapat ang isa sa suga nga mudan-ag sa ilaha aron kining mga tawhana makakita og kahayag. Kay kun palong ang imong suga, na unsaon nila pagkakita og kahayag? Ha? Unsaon nila pagkakita og kahayag? Mao nang ayaw katingala kung naay manaway nimo. Ayaw katingala kung naay kung naay matingala sa imong kinabuhi, kung nganong daot ang imong kinabuhi. Kay dili na mao ang ilang expectation sa imo. Ang ilang expectation sa imo taas kaayo. Nga layo ang imong kinabuhi aning mga tawhana, lahira ang imong kinabuhi aning mga tawhana. Pero kung pareha ra mo kinabuhi, matingala gid na sila. Og mahimo gid nakapandulan ang atong kinabuhi. Mao nang decide to follow Christ daily sa imong kinabuhi. Sa kunang gikingon, bisan asa ka man moadto, unsa man imong buhaton, kinsa man imong kauban, decide to follow Jesus adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Surrender your plans to God. Isurrender ang tanan nimong mga plano diha sa Ginoo this year. Unsa man ang mga plano nimo? Unsa man ang mga planos ninyo nga magtiayon, isurrender gina sa Ginoo. Mas nindot nga tulo mo magplano. Ang third person mao ang Ginoo. Mana kung magistoryahan na imo sa imong asawa o sa imong bana nimo, apili gyud og pag-ampo. Kung naamoy mga plano inani, then post mo kadali. Then ask the Lord for guidance and for help. Natabangan mo kung sakto ba, tama ba, maayo ba ni siya o dili ba ni siya maayo. Mo na ipasabot na imuhang i-appeal ang Ginoo diha sa imong mga plano. I-surrender ang imong mga plano diha sa Ginoo. So before ta mo close ato ang message, ang bag-o nga tuig, sa matag bag-ong tuig, nagdala og bag-o na mga hagit. Apan ang Ginoo nga atong Dios sama kaniadto o niaging tuig karon og sa maabot sama gihapon. Ang imong buhaton igsuon og hinumduman sa kanunay na magmatinumanon o magmatinud-anon diha sa Ginoo. Tungod kay if God was faithful before, He will be faithful again diha sa imong kinabuhi. Susulod niining bag-ong tuig nga adunay kumpiyansa diha sa imuhang kaugalingon ug adunay pagsalig diha sa Ginoo.